Maayong buntag, Sir Lord. Oy, may buntag, Brother Ernesto Tandogon. Analan na ko'y pangutana, Sir. Bahin sa seminaryo ba? Sa ako ang nahibalaan, ang inyo daw kanang giskwelahan dito, filosofi. Ya, para nimo, Sir, unsa man gyud ang filosofi? Labi na diha sa pagpangandam sa imuhang bukasyon pohon nga mapari ka ba? Unsa may gamit sa filosofi diha sa pagkapari? Sa Roma 12, versikulo 1, atong akong i-quote ang Douay Rheims version in English na sa Latin Vulgate. Nick, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship sa RSB. Pero sa Douay, which is your reasonable service. Ang pag-alagad sa Dios, reasonable service. Pag-alagad nga ipasikad sa rason. Ikutlo ni sa unang Konsilyo Vaticano na wa magbangga ang rason ug ang pagtuo. Kay ang atong pag-alagad pinasikad usab sa rason. Mga igsoon, ang tao kinahanglan masayod sa kamatuoran. Ug ang Dios nagpadayag sa kamatuoran pinagi sa tulo ka paagi. Tulo ka C, Brother Nick. Unang C is creation. Ang kalibutan, no? Ikaduha ang conscience. Nasod na to. Katulong si Christ, ang pagpakatao sa Dios diha ni Kristo. Nya, kining unang C, creation. Gamitan nato sa rason. Atong analyson ang kalibutan, mukabuta sa konklusyon na dunay Dios nga nagbuhat niini, no? Kay matod pa sa Roma 1:20 na sukad sa pagbuhat sa kalibutan ang dili makita nga kinaiya sa Dios, ayang gahom nga way katapusan ug ang iyang pagka-Dios nakita nga tataw pinaagi sa butang nga iyang gibuhat. So mo na gamitan nato rason makakita ta sa kamatuoran. Pero dili tanan nga rason, rather dili tanan kamatuoran kay doon na may kamatuoran nga habog pa sa rason ug makabot nato na pinagis pagtuo. Pero bisan og habog sa rason, dili kontra sa rason. Kay ang rason mao may mugian nato aron makabot ang maong kamatuoran, no? So, panalitan ikaw, Brad Nick, nay usa ka panday o nay usa ka doktor nya gusto ka mahibaw unsaon pag himo og lamisa. Kung reasonably ka nga tao, asa man ka mosalig? Sa panday o sa doktor? Natural sa panday. So, ang rason may mugian nimo asa ka mosalig. Mo nang ang rason may mugian nato. Na mosalig ta niadtong mga tao nga gitahasan sa Dios. O mga tao nga dunay kredibilidad nga makaingon ta ang ilang gisulti pulong sa Dios. Amen. Ang ilang gisulti mga kamatuoran gikan sa Dios. Unang dunay mga pagtulon-an sa atong pagtuo nga ibabaw sa habog sa rason pero kasaligan kay ang rason may nagtukmod nato nga mosalig sa tao nga nagsulti ni anak. Mo na nga panlitan ang atong Ginoong Kristo nang milagro siya. O mga santos, simbang Katoliko puno sa milagro. Ang rason nagtugan nato nga ang milagro mahimo ra sa Dios. Mo ang Dios naguban sa simbang Katoliko. Mo nagmusalig ka sa tungod sa milagro, musalig ka sa simbang Katoliko, mo nang mutuo ka sa mga doktrina ni ana nga habog pa sa atong rason. So ang rason, Brad Nick, mugian nato sa mga kamatuoran nga maabot sa rason o sa kamatuoran nga dili maabot sa rason kay lagi ang mutultol nato sa direksyon asa ihatod ang rason aron motudawat sa kamatuoran nga gipadayag sa Dios. Ang rason importante kay na gikan sa Dios. Matod pa ni Pope Saint John Paul II sa iyang encyclical ba to? Fides et Ratio nga ang rason ug ang pagtuo murag pako na sa langgam ba nga pinagi ni ana makalupad ta ngadto sa pagsud-ong sa kamatuoran sa Dios. Mo na nga kung duna kay pagtulon-an diha igsuon nga kontra sa rason dili na iya sa Dios. So ang pagtulunan Katoliko kay kini reasonable man ang simbahan dili mahadlok sa pakig-dialogue, no? Pakigbayloay sa mga ideya sa mga tao nga migamit usab og rason. So mao na magtuon tag philosophy. Kaya ang philosophy mo guide sa usa ka seminarista
aron mapalawom niya ang iyang pagsabot sa atong pagtuo. Ano yung theology? Applying reason to spiritual truths revealed by God. Manang, uwi mo na naon, Brad Nick, gamay ra kayo ng mga pagtulunan diya sa Ebanghelyo, no? Pero, tanawa ang doktrina sa Simbang Katoliko, gisud sa daghang mga libro, kay applyan ganin mo grason ang mga doktrina, muhatod na sa mga reasonable conclusions nga maoy makapalapad sa atong pagsabot sa pagtulunan nga gibili ni Kristo kanato. So, maray nindot kayo nga kanang kamatuoran diya sa atong pagkakatoliko. Salamat Brad Lord. Lindot gayud nga natay pagtuo pero mas lindot pa gyud kun atong punan sa kuan gyud. Gamitan to rason Kasi, para di ta blind faith ba. na kay tinuod na. Kay dili man ta parihag barugana ni Soren Kierkegaard nga ang atong pagtuo blind leap kuno. Dili ni blind leap, it is a leap into the light, dili leap into the dark. Ano man ni lukso ta sa pagtuo kay ang rason nagtultol nato asa ta molukso. Kaya kakana si Kierkegaard kay wa man niya masulbad ang problema gihatag ni Immanuel Kant sa limitasyon sa rason. So ato ra nang hisgutan sa lain usab nga video po. Okay, salamat kay Brad Lord sa imuhang lindot nga pagpasabot sa filosofiya diha sa pagpangandam sa pagkapare. Salamat Brother Nick o God bless sa katong muskilag seminaryo ayo mo pagduha-duha kay salig ako sa Ginoo. So ang tuya ra ba ni Ginoo kay ug imhag yung tinuod ang pag-alagad malipayon gyud ka kay siya mo lipay nimo. God bless. Amen, o amen, amen. Advance Merry Christmas. Amen. Amen. Kaya